ang saad ni Kristo kanato nindot kayo nga bisag unsay atong pangayoon sa iyang ngalan iyag yung buhaton. Lingi ako no imong tupad ing na nahitabo na nimo nga ang tanan gid nimong gipangayo gihatag yun. Nahitabo wa no kadugay na nimong nangayo nga mausab ng imong bana, wa gyud nausab. Kadugay ng nangayo usbana nga mohilom na nagyaw-yaw yang asawa, wa gyud mohilom. Ana, kadugay na nimong nangayo nga mabuutan ang imong anak na hangtod karon ni samot na Hinuon, ni suyop na Hinuon. Kadugay na nimong nangayo nga moasinso inyong pagkabutang na naputos na nos utang. Kadugay na nakong nangayo nga mahurot ning palit ang sklat na hinay na gid noon kayo. Nakadawat man untag ayuda ang kadaghanan o man. Ana ba? Unsa man day pasabot anis Ginoo nga bisag unsay inyong pangayoon sa akong ngalan, akong ihatag kaninyo. Wa ni siya magpasabot nga ang atong gusto maoy masunod. Kung mangayo ta bisag unsa, ato gyung siguroon nga ang atong gipangayo gustos Ginoo. Kay ang gusto sa Ginoo nga malipay gyud ta. Mao ginay number 1 niyang gusto nga malipay ta, to share His happiness. Mao man bitaw nga ang una gyung gibuhat sa Ginoo nga tao didto gid niya gibutang sa paraiso, kay ang gustos Ginoo malipay ta. Ang Ginoo sad mga igsoon nahibaw sad siya nga kun ang ato ganing pangayoon kanang atong gusto unya sukwahi nas gustos Ginoo magkalisod-lisod gyud ta. Ngilingay mong tupad ina wa ka magkalisod karon. Ngutana ba na wa ka magkalisod? Daghan kay natong naglisod. Ngano man? Kaya nga atong gipangayo ang ato mang gusto. Unya kundi ra ba ihatag mamugos gyud ta kana bang gitawag og by hook or by crook. Kwaon ko gini sa maayo og sa dinautan nga paagi. Mao na kana rong nanagan sa politika. Nya gusto yung makalingkod. Nya ang Ginoo dili gusto nga sila'y molingkod. Nya ilag yung pugson, mao nang mangita yung paagi, manikas gyud, moatake sa ilang kontra, aron lang gyud ma-preserve. Magkalisod-lisod na sila. Nya dili ra sila mo'y magkalisod-lisod. Naglingkod man na sila position of trust and service. Magkalisod-lisod sad ang lugar nga ilang gilingkuran, ang nasod nga ilang giatiman. Kumusta mga atong nasod ron? Nagkalisod o nagkaarang-arang? Tungod na kay daghan tag mga politicians nga naglingkod ron nga wa sila'y mandato sa tao. Dili sila mo igipili is Ginoo pero namugos gyud sila. Naidaghan dia gamit ang panikas panahos eleksyon, vote buying, graft and corruption o kanini ang dagdag bawas. Naana tanan, di lang ta kapinpuin kay may sad kay na silang modipinsa, pero ang timailhan magkalisod-lisod ang ilang gilingkuran. Ako sa akong nahinumduman sa nag-midterm election man ta, sa ato pa sa term sa presidente 6 years, inighuman sa 3 years na ay midterm elections para sa mga positions nga tagtulo ka tuig, Senate, Congress. Unsa may akong mahinumduman atong niaging tulo ka tuig, ang sikat gyud kayo ato kana gyung siging hearing diha sa legislative departments nato, siging hearing, siging contempt, siging kana ganing unsay nga nang papriso,
ni resulta sa impeachment sa Vice President, sa Congress, impeachment ito sa Congress, ni resulta sa pagpadala ni former President Rodrigo Duterte ngadto sa kanini ang sa tong dito The Hague sa Netherlands, sa ICC, kadtong pagsigig bungkag atong lugar sa KOJC. Nagrally na gani ang Iglesia ni Cristo kay di na sila kauyon atong mga mobs. Kining tanan nga nahitabo nga murag highlighted atong panahona sa first 3 years aning ato karong administrasyon. Akong tan-aw pulos ra gyud personal agenda sa mga partido. Gitawag na nato sa kotisyon pamulitika. Politika ra gyud ba? Dili para sa nasod. Unsa may atong problema sa nasod? Kagutom, kaning siging baha ug mag-uwan, porting baha, kining unemployment, kining drogas, kining atong mga immorality, kining ni ang graft and corruption, na di na gid ta ka kuha og mga dokumento diha sa publiko nga di ta mohatag og bayad. Kanang mga inana ba? Mao ni atong problema. Kining atong mga violence, pinatyanay, mao na atong problema. Mao na gikinahanglas mga tao nga naay peace and order, justice, ug naay development sa atong nasod. Dili ng pagsigig sakas utang sa atong nasod. Mao na diri sa atong unang pagbasa, sila si San Pablo gikasinahan kay ang mga Hudiyo sa una sad mga leaders pamulitika kaayo. Nanagani tao nga murag humot kaayos mga tao, ila dayong daoton niya kay si Kristo na humot mas mga tao, gilansang sa krus, gipatay kay murag maoni mo puli nato da. Pulihan tas atong pwesto ani, pamulitika kay ba? Pero si Kristo nagpadayon sa pagsangyaw. Si Pablo sad og si Bernabe nisikat nas mga tao, matud pa diri gikasinahan, gihulhugan sad ang mga kadto mga dili kayo magtotoo og gilutos nila si Pablo. Pamulitika gihapon. Pero ang nakanindot si Pablo og si Bernabe matud pa sa atong unang pagbasa, nagpadayon sa pagsangyaw kay nganuman ang ilang mandato gikan sa Ginoo. Matud pa nila, gisugo mis Ginoo og magbuhat miani kada adlaw. Nya di man mo mudawat dinhi, aadto mis lugar nga mudawat namo. Sige lang gid sila buhat. Gilingay mong tupad. Ing na gisugo kas Ginoo. Pangutan na ba? Basig siya ra na gasugo-sugo niya. Nga mosimba ko kay birthday nako, unya wa na birthday, di na lang sad ko mosimba. Mosimba ko kay na ako'y problema, ikaw ra jud gasugo-sugo nimo. Basin unya og wa kakahibaw nga ang Ginoo day nagsugo nato nga pag-ampo kanunay simba nya og daghan pang mga sugo. Diri sad sa atong Ebanghelyo niingon si Kristo, Filipi, wa ka kailan ako. Ang akong mga buhat mo'y nagtugan kinsa ko. Kaya ang akong pulong ug buhat, dili ako iya sa amahan. Kanindot unta no, matag-usa nato, maginikanan man, mapari, o unsay atong katungdanan sa atong kinabuhi karon. Ang atong pulong ug buhat, magpakita gyud nga gisugo tas Ginoo. Nindot kayo no? Og unsa may mga buhat nga sugo sa Ginoo, mag-una ginang gugma. Ngilingi ana sa imong tupad. Ing na sige kag higugma everyday. Ing na kuno na in English sad ba ing na sige kag higugma everyday. Kinsa gid ninyo dinhi nga karon Sabado na marono, gikan adtong Lunes lang. Gikan atong Lunes, wa gyud makayaw-yaw dito sa inyong balay ta sa kamot. Kanang wa gyud nagyaw-yaw ba? Sige ra jog higugma everyday. Jutaya, duha ra man kabuk ni isa mo di ba sa gana bakakon. Anang ngano man
Kay nahilimot ta nga ang gugma di ay sugo din as Ginoo. Og maura ba na kinadak ang sugo? Kinadak ang sugo. Atong iampo ang atong mga politicians ang nidaog og ang nangapildi maghigugmaay unta. Ipakita unta nila kay kadto manggong nanagan unya napildi, di man sila kalimod nga ni presentar sila sa ilang kaugalingon kunuhay as servants of our country. Pero doon nalay servants nga official na asay unofficial. Ang official servant sa atong country kadtong gipili panahos eleksyon, gibutaran sa mga tao. Kinsa may unofficial ang wa butari. Pero pulos na sila in quotation nagsangyaw kunuhay panahon sa kumpanya nga moalagad. Ang kuyaw ug ang napildi karos eleksyon maghilom-hilom na lang din agyon mo alagad. Mga buangon mo, mga bakakon. Ug ang pinakangilad kung ang napili di sad mga lagad magsigir sag pangurakot mosamot gyud kabuangon. Ako giordinahan ko isipari, badlunga ko ninyo kung dili nako magbuhat sa gisugo sa Ginoo nako, kay nagpa-ordain ko pagkapari tungod kay sugo sa Ginoo. Buwag mangay ko atong akong uyab, minyo ng tamiato akong gibuwagan kay dili ni self-pity ang ako. Dili ni self-pity, ako lang ning gisulti ba kay sugo lagi sa Ginoo. Mo nang uwaw kay istanan kung sa akong pagkapari magsige nako paningkamot para sa akong personal. Ayaw na lang kong sulti-sultihi. Ang imo na lang tupad lingi ay na tanaw ni mong Padersiano, pari pa na siya. Hing na ko no. Hing na ba? Pangutan ba? Kamo lang, chismisa lang ko ninyo. Chismisa ba? Hing na tanaw ni mong Padersiano, pari na siya. Ang iyang mga pulong o ang iyang buhat, pari pa na. Kaya narabay mo comment aning ako, kining akong wali, moingon sila, unsa man ka pader, mura naman kag politisyan. Kaya maghisgot ko kog politics, ako lang nang gipahaom-haom ba ang atong ebanghelyo, ang atong pulong sa Ginoo ngadto sa sitwasyon sa atong nasod, kay naaman ta sa kanang kalibutan. Nya usahisan magsikog hisgot aning slat, magsikog baligyang slat sama karon. Baligyaan ta mog slat kay daghan pa man kay ni ang atong GHDP na pay 23,495 ka slots, tag 100 pesos per slot. Nya di lang yapon mo mupalit ani. Unsa man ning akong pagbaligyag slot para itabang sa atong simbahan ang slots, para sa mga kabos, para sa mga projects nato, mga bayrono nato. Unsa man ni nagpakita ba ni sa akong pagkapari o sa akong pagkahingwarta? Kamo na lay hukom. Unya kung nagpakita ni sa akong pagkapari, kay ako ning idapat, ato ning idapat para sa atong simbahan. Unsa may inyong buhaton sad isip mga anak sa Ginoo? Mutabang mo, musuporta mo o magbaliwala lang, didma lang? Suporta o congratulations sa mga nisuporta. Ato silang pakpakan. Praise the Lord. Kamong gasigig sunod nako, mga 250,000 naman yung subscriber nato sa YouTube. Congratulations sa inyong suporta. Kaysa pagsige ninyong sunod, kada adlaw inyong gipalambo ang pulong sa Ginoo nga akong gisangyaw kining mga humili, kining misa. Nya i-share ninyo, i-share. Sige lang yung share kada adlaw kay makatabang sad na siya to spread the good news. Sa una, ang mga apostolis, maglakaw-lakaw sila, magsige sila baktas. Init kayo, abog kayo, kuyaw kayo. Aron lang yun masangyaw ang maayong balita. Karon, mulakaw gyapon ta, unya gamiton sad nato ang social media. I-share. Kaysa magsige lang tag-share anang ila dihang
siging away anang politicians, siging pakita anang ilang mga lawas, mga laway kaayo, nya ganahan sa kitang mo share, anang mga sugal nga naas internet, siging share anang sugal, daghan na kayong nangabuang sa sugal, daghan na kayong nidool nako, kay wa na mga kwarta tungod sa sugal, nakautang ang ilang bana, nakautang ang ilang mga anak tungod sa sugal. Luoy kayo. Mas may pagkini atong spread ang good news dinis atong humili. Bahala nagway lami usahay, pero mauni ang makahatag og kalinaw og kalipay. Ikaduha, sa gugma, kanigiyong pag-antos. Ato ginang itudlo og puy-an ang pag-antos. Kay ang tao nga kamaong moantos para sa iyang isig katao, mao gyunay magpakita nga sinugo siya sa Ginoo. Katapusang lingi sa imong tupad. Ning na malipay kag paantoson. Mangutan ay na malipay kag paantoson. Malipay gid unta ta. Og maunay atong pangayoon sa Ginoo, Ginoo himo akong lig-on sa pag-antos. Mo na si San Vicente Ferrer, si San Roque, San Isidro Labrador, tanan nga mga santos nga atong gipasidunggan, labaw na gyud ang mahal nga Birhen Maria og si Hesus, champion sa pag-antos. Og diha nato nakita nga sila sinugo gyud Ginoo tungod anang pag-antos. Ang sala mga igsoon di gina nato masulbad kun way pag-antos. Niay mo abot nako dinhi nagdepresyon, pader mura man ni gisaniban sa laing espiritu, nya inig istorya-istorya ra nako, daghan kay sala, gapuyo-puyo, ga premarital sex, way rosaryo-rosaryo, way simba-simba, hangtod nagdepresyon, amura naggiyawaan nako balik sa pag-ampo. Unya ayaw pagsigig kahadlok anang pag-antos. Antosa na. Sakit kaya kung lawas pader, antosa na. Mamatay na tingali ko, antosa na. Unyag mamatay ko pader, misahan ta na. Ana, simple ra na. Sige kag reklamo diha, maura magyapunay ending. Ana, nindot no. Unya daghan kay ni anhi dinhi ana sa akong kinabuhi. Nga isipari, daghan na kay ko gitambagan, ang nisunod 100% kadtong niingon antuson ko ni pader, din ako mo reklamo 100% na nga usab yun ilang kinabuhi, malinawon kay sila karon. Wa mausab ang sitwasyon silang kinabuhi, pero ang ilang gibati na nga usab. Gani ang uban og di gyud uban kadaghanan, sige na sagpalit na tog slat dinhi. Pasalamat sa Ginoo. Kay mosunod tas Ginoo lagi sa promise ni Kristo, basta sundon ko ninyo bisag unsay inyong pangayoon ako nang ihatag, ug unsa man gay nindot kay pangayoon, kalinaw, kalipay, katagbawan, bisan pag naatas taliwala sa kagubot og kalisdanan, ang kalinaw ug ang kalipay, katagbawan ug kabalaan sa kinabuhi pwede ginang mahitabo. Nganuman the peace, the joy, the holiness come from God, not from the world. Mo nang dili na ikahatag sa kalibutan, ang Ginoo ray mohatag ana. Bisan pag naakas taliwala sa pagtorture nimo, ang Ginoo pwedeng mohatag og kalinaw, the peace that the world cannot give. Kana bitang maghilak din hinako, muanhi din hinako, maghilak, iniglakaw ana, mag-smile na gid na. Kaya nga ako radyong itudlo, dawata na day, dawata na. Sus karon pa dir iniguli, tuwa na sa turo akong bana, hubog na sa turo, nya magyaw-yaw ra ba, mangulata ra ba usay, dawata na, smiling na kay siya. Nindot nung pader no, kana ra man day sikreto. Iglakaw, mingon ko, bunog yung karon. Pero nabunog siya nga malipayo na, di na siya suko. Si Kristo sad nabunog para nato nga malipayon, gani nangasamad siya from head to foot nga malinawon.